Sige. Pila na kay kadlaw na imong gipamati kay sir? Bulan ni. Bulan. Wala pa mahilot. Mahilot ko siya. Kaysa, may plaman. Duha na gyud. Tulo na ni gunit ani sir. Masad sa to isa. Oh, pero pareha na siya. Oh, pangalan lang ang diferensya basta gigunitan ka. Tulo na ni gunit. Hilot, massage, pareha na kuan. Isa mga therapist, pareha na siya nga kuan. Sa pag depende na lang sa pag unsay gigamit sa. Tulo tong makilala ikapat ka mo. Ikaw upat na ko karon. Sa tulo asa ganahan nimo? Ay kayo. Arang-arang. Ito gamit itong nasa kuwan. Pero mauwi natin balik lagi ako. So, na ang imong ipamati ron unsa gyud? Pag dire mo ko sakit niya. Pag sakit dali ano dili nagdi sa imong sakit yun kaya kanang ang tuhod na ko ba rin. Unsa ka na disgrasya wala? Wala. Nagkuala ko sa nag-alsa og bugas ba ni diksi ako diri. Unsa gyalsa nimo? Ang itlog. Ha? Itlog sa kapay. Ah, itlog. Ya dungo kayo. Dungo kayo siya. Ya pagkuala ko yan. Sige daw, tindog gyud sir. Sige daw. Ari, unsa man? Okay ra si magwala. Kuala ko gamay makatindog pa. Ah, sige daw, sige daw. Tanaw na to kung say konjo nimo. Makalakaw na ka. Sige daw, lakaw daw. Tanaw na to kung say konjo maglakaw. Kung ana gyud. Bungan na nimo. Kung ano nimo, unsa gyud sakit jud siya? Itudlo ang sa pinakasakit. Ana diha. Oh, nimungot niya budagan gid kay berbugahe ko diri. Nasa ilalom. Kana ra pun to. Oh. Pero kanang wala. Ah, sige. Dali, inay ta diri dali. Asa kay balay mo sir? Dawis. Dawis. Ah, sige, shout out sa mga taga Dawis. Yeah. Hilot lang. Hilot. Dali, inay. Pagkalo nun, larao, gidala na pagkalo ni Marek. Ah, sige, sige. Ah, lingkod sa sir, lingkod. Ay, salamat. Sige, shout out sa mga silingan, sir. Nasilupin dahil sa kaysanom lang, oh. Dawis. Di ka nagabasa kung ito hapang gabi? Sa Manghimasa, manghapba, tana. Anjud kinang higan ko ng biyahe, muli ko balay maligo ko di man. Kini lang, oh. Kay madakpan mas Ano man? matanaw. Parang bigas sa trabaho pa. Undang sa trabaho. Sugod ka ron, hinay-hinay undang. Adi, undang yun. Kay sa kuha, dili na sa pwede. Ang tawag na niya, pasmo sa kusog. No? Kung mutuo tagpas mo sa kusog, undangi. Pag di ka mo to, ala padayon lang. Pero hot doon yun ang kusog ka na niya. Sakit pang lawas, mulngol, sakit, tanan, banol, ganlay. Nyahuman, wala pa dyan kusog. Horot, madugay. Amo itong nakita ka itong mga uban video na ko. Naingog wate. So ano lang, wala kusog. Ang una-una, kusgan. Pero ang lawas, oh bro, ana-ana. Sige. Sige lang. So yan guys, kung customer karon taga Dawis niya ato ang tanawon unsay atong makaya, ayan. Apil po ko kay mo reklamo ra ba niya ato ang buzzer. Kay wala daw kay apil daw sa video. Nara ko ha, ikaw. Mingon ra ba kadayo wala ko apil dara kita na ko. Go puntaon na gamay. Oh. Para sa imo na buzzer ha. Dapat yan.